Hi mga ka-viewers, good afternoon. Time check is 1 PM. Grabe kainin sa tagasa mga ka-viewers. Karon sa akong video, ako ni ipakita sa inyo tagsa no. Spotted by CCTV no. Kung unsa lang reaction tungod sa kainit mga ka-viewers no. Mo ni atong target 1. Okay. Na yung ba mga ka-viewers tagaan na mo simot-simot no. Sa iyang ilong hay na. Daray. Pasilong siya sa daris tindahan mga ka-viewers no tungod sa kainit no. Paslak swap, paslak stoo, paslak swap, paslak stoo na sadyo. Ayo palabi og gusto yo, masud gyud tanan ron diha sa imong ilaw, ambot na lang jud. Wala ba koy number sa MDDRMC no, mga ka-viewers no, sa inyo nakita si Bob lahi po tungod sa init pasilong siya mga ka-viewers sa inyo nakita no. Number 2, wala nato nga target mga ka-viewers yung terito no. Mura siyang piniriso mga ka-viewers no. Sa tungod sa kainit panahon mga ka-viewers, nag-shade po siya. So wow, kayo grabe jud kainit mga ka-viewers. Tanawa sa inyo nakita, grabe jud kainit no. Tawa siya terito, mura piniriso po. Sa iyang gibuhat sad para lang tamawa sa kainit ay shade po siya no. Mo sila lahi-lahi po sila klase good count mga ka-viewers no. Sa inyo nakita no. Katawanan na. Mo na number 3 na to nga target mga ka-viewers no. Tungod sa kainit, gitapulan po siya atong barbershop, nagpa-home service po siya. Live show, kaya na siya na, ambot to pila kay bero nun aning home service sa manupihay mga ka-viewers no. Dapo na siya iya, gwapo ra daw swaki mga ka-viewers no. Tungod sa kainit, wa siya moadto og barbershop no. Nagpa-home service po siya, ambot to pila kay bayad Target number 4 mga ka-viewers, tag-ana og kinsa na siya mga ka-viewers no. Nice kay siya og kao, nadaog buyot nya with shade. Nice kay mga ka-viewers no. City of Virgin man na mga ka-viewers no. Mura lang siya ng sunbathing bag nasa beach mga ka-viewers sa inyo makita no. Ang suits iyang buyot mga ka-viewers bare na. Sigurado jud ko. Iyang gitanaw ang iyang kwintador og hapit mga ka-viewers kay marwasay way agas-agas no. Di na nako dugayon mga ka-viewers ha, maura to and bye.